Unsa gud pong ni ma'am day? Aw, sa man yung hukom Bon Simon. Nga mo juga itong desidido ka ng Santa Claus mo palit sa kanding sa? Ibog lagi ko na kayo siya sa pamayhon sa kanding. Ikaw may nakatubang. Wa, unsa may kuan pangagpas nimo? Anong desidido mo kay siya? Maglibog po lagi ko. Kung ba ka kalibutan siya no nga, sigot gitipon sa tulo ka kanding. Hey, muragwa siguro tayo. Kay, o pa siya nipili ni Gut. Bitaw doy. Wag gud siya ni pili ni Gut. Ya, matod pa niya. Bisa naasa lang kuno ato, di ba? Lagi? Pero, ngayon to ninyo hukmi tong inyong plano kay si ma'am iya pa sa tong kung anon si Isidro kung iya bang ipiya lang kanding ato niya. Ha? Kiray, sige lang Gut, tinatahan ito magdali-dali Gut. Katulad sa itong Santa Claus unahon Bon. Siguroon gito na ito una. Ah, sige. Basta kung desidido siyang palit, manihadad agi din sa ato mon. Eh, basta ha, sigurado agad yung duha ha nga. Hindi na maun sa inyong plano. Kanang sekreto nga atong gitaguan. Masa di na paliton mon? Ingon siya kay mama ko rin siya magdagkwarta. Nya, di na lang ko magdugay ninyo ha. Aris ako. Ya. Untay pagkaon, naunta. Ay na lang, magda ipauhurot ng Simon na anak ko ng kaon. Salamat ay. Pagpunta na ko na pang kaon. Ititip yung kain. Gusto mo sa laki. Atong status ba no? Sige lang. Go for the road. Kamusta mo ka tayo? Ha? Kamusta mo ko? Wala akong order. Wala ka sa kasi. Ya, itanaw naman ko nung kas doktor. Kamusta man sa may balita? Kinsa man nasulti niya mo tayo? Nga gitan-aw na bas doktor. Si nanay. Ay kay nabaw siya. Si Sir Marlon og si Matoy mo naninguha nga matan-aw ko sa doktor. Magpasalamat yung tagmayo nila, tay. Labi na ni Sir Marlon. Ano nila akong ginawa na dahilin. Dako na kaya tag-utang na ng mga tawahan. Kung maglisod na tagpagbayad, anak nila. Tay, kung nakautang man to nila kabubuton, dili na to obligasyon nga mobayad nila. Kaya man na nato pangayo ah. Oo, lagi. Pero utang na dahil nga angay yung bayaran. Ya pugson gyud di ay, mobayad nila. Awa ko may mga pugson. Nara na nato kung angay ba ng bayaran. Len. Day. Delikado niya akong sakit. Delikado na ako. Itaw. Pero misaat si Sir Marlon na iya dyo kong patambalan. Bisan pa kung nagmarot ang ilang katigayunan. Iya dyo kong paningkamutan yun niya nga mamayo kong sakit. Ayaw na, tay. Maghilak ka? Ha? Tay, kinsa may di makahila ka na yung magisulti. Grabe man kay na. Unsaon na lang tay, be, kung makadako, makagasto sila dako nimo. Ay, oh.
Ay, ay, nay. Kainis na na eh! Ay, sorry, tay. Unsa man na? Kape. Ha? Imong taong kong patsyo day, oy. Kibaw na nga di na pwede na ako kaya ang akong sakit sa kasing-kasing. Eh, si nanay magagaingon. Sinanay ni mo? Unsa man iya kong patyon? Ilisinag siya! So taon ka, oy. Iwasan man ko ninyo. Oh, dili din ni pwede di ay. Di taon anak. Ingon si Dr. Amadora nga kanang kape di na pwede sa sakit sa kasing-kasing kay mubagto kuno na sa akong kasing-kasing. Iuli na dito. Wala hinong na mong inahan. Di na kamao. Nila kalit. Ha? Wa eh. Ang gusto tinga sa inyong inahan nga mamatay ko sayo kay ilisan ko niya. Asa sa kita na ko nga gwapo. Di na sa kita glain na ani. Ang sama na. Nay, gipauling tatay na kay di ko na ni maayos masakiton. Kisa may gaingon. Si tatay. Siya gaingon? Naong ba niya? Ikaw rin nakahibaw? Hilas. Kay tingali gusto ko no ka nga mamatay siyag sa iyo. Kay pulihan ni muglain. Mo niyang pong? Oo. Noon sa kadinsyo? Kapakot na sa lang utok ni mo? Nagtuo kang mangita kung ipuli ni mo? Mo anoy. Ngayon ko peligro ko nga mamatay. Narabay na nga gwapo nga ikapuli na ako. Aw hiluan ng kahati ka. Ano man? Ano ba dali? Mao ra man inom na sa akong sakit. Kanang imong silid pangasaba na ako. Mao nang naubos ang akong kasing-kasing. Ate, ay nala si Kasuko. Ay, good. Naon sa ni mo pagkaayo ano? Kasuko, awan na. Ako lang na. Hoy! Raymond, Ay, man mo gilawing ang ganding. wala gusto unahan pero mabalik ra ko kay mukimo sa ako gigutom naman ko eh. Ay, tay. Hino ko pangutanan nimo. Unsa man na? Paminaw nimo doy ba katong Santa Claus? Siguro to mo palit sa kanding. Oh. Mapalit siguro to oy. Kasabot man ka mo. Oo, lagi. Sabot lagi may pero adto man may magpinalita yung ta sa mua nya. Bota tay, ko kasiguro ato mo palit ba to siya? Mao lagi oy. Pero paminaw si Mon. Nagbaod na ba si ma'am? Hindi kita magpataka. Wa ba ta ka ilan niya? Nya, Mon. Kuha ag yun iyang panganha. Isuwat kung asa siya nagpuyo. Nya ay jud kalimot Mon, nga kuha ag yun ang iyang address. Kay ako gyud ang ihatag ni ma'am. Sige, kuha niyang pangan, iyang address, iyang edad, iyang birthday. Oo. Kay para ini ka birthday niya mga tuta. Unsan lang ka, ani na lang ina si ma'am. Ina na lang si ma'am nga kuha na to iyang biodata. Ano na lang, para na educational background. Basta kuha atanan ang impormasyon kung mahitungod anang tawhana kay ambot lang kay basig. Mura tag si ay ani na ay. Unsa? Sige, kuhaan ko na tanan. Ayaw kalimot di ha? Di lagi ko Ikaw ba malimot. si Flora ba pirmi imong ilitok? Di, Pagka nasa daklos ato ng paniiran. Basta na sa floor. Bagoy. Bitak na buno kay pagbigo. Ay sa Uy, oh, sige. Paulo ko sa nang agoy. Toy! Sir, Kaya mo, hindi natin mo pinaabot mo. Ano ba, sir? Ano na yung papaw na isugo? Ay pahimang no. Oo, sa. Disyembre naman ron, di ba? Oo, sir. Ay daghang nga manaygon. O, dinis atong dapit, peligro kayo. Labi pa ng mga manaygon nga, wata kaila. O, mao ni sulti papa. Minaw ha? Gusto niya, nga kanang manaygon dinis atong dapit, pangutan-on, og tagadiin, og unsay pangan. No? Unya, og dili tagadinhi, wata kaila, baoran, na di nang balik. Og di maminaw, di pa to, padakop, ipapriso. Mas maayo sa na sir oy. Eh, mao rin nakahurot sa konsensiyo. Unsa to sir? Atong di taga dinhi, yawara to mailhi. Yagahig o, Di maminaw, di maminaw, ipapriso. papriso na sir. Mas maayo na sir oy, kaya narabay daghang kawatag manok ngani. Mao lagi, buhata dayon.
Ha, lihok dayon. Oo, sir. Ya, kinahanglan ha nga. Matumang kinang gimando ni Papa ha. Ay, way tapol-tapol. O, to ba? Okay. Ano, sir? Si Nedencio, sultihe siya. Igna siya, siya mango aning sugo ni Papa. Oy, ayaw lang nag-i-appeal si Redincio, sir, oy. Ano man? Limot ko na. Sige. Ay lang siya papila. Ha? Ikaw lang. O, ako lang, sir. Unya, lihok gida yun. Oo, ako na Ano, lang, sir. Kapita lang si Juan. Si Kapitana Pritian. Oo, Sultihe siya. Patabang lang sa yang hipi, sir. atabang ni Valentin. Oo, ako lang nung hipi, sir, si Valentin. Wapay Pasko, sir. Anak ko yung daghang madakpan, anak. Siguro pabilib siguro ba lagi si na siya. Papa? O, lagi. Basta di pa mabot ang Pasko niya, doon na mo yung madakpan. Sigurado yung go believe siya pa. Dawat kag Pasko. Dawat kag Pasko. Sige, sir. Adto na ko, sir. Sige. Tay! Oh. Ay, siya. Sir. Kung ba? Katubang sa Klaus ba? Kita katong Oo, suso. katong suri-suri din, eh. Apil na to ha. Si Taha to. Pangutan kisa iyang pangan. Tagadiin siya. Ah, klaro ha? O, lagi. O panalitan gani, way klaro nga address, di siya makatarog tubag. Si Kapitana na bahala na. Ha? O, sige, sir. Ipadakop. Oh. Ipapriso. O, ako tayo priso, sir. Sige. Anyari na ko, sir. Sige. Kuya to sa Taglaw, Sara, way render. Pili ba ko na ibaligyan niya? Sa tunga lagi. Sulay kinilo. Sa tunga ba? Sa kilog tunga. O, agi ni mo eh. Sa kalibo ba, o 500. Sa tunga, mauna. Ino na. Sa tunga. Mao man juga tong kanding nga malibag kwarta pat. Mao gid. Palagi siguro pat asa ato pa ay. Nen habag na. Ginay klaro. Wa mo ito sayri na to. Asa to. Mato panaghap lang to. Bunsay lang ihatag. Nya, sa na to ana. Nga atong gipangandoy. Tumong malibag kwarta. Di kita kasiguro. Ang labing siguro, ang ilang ibaligya, ang katugang dili malibang og kwarta. Ang agi ila tong ibaligya. Unsang kay? Hita biyan eh. Ay kabala ka na. Di ko kumundang. Kung di na kung may bawaan, hain na tong kandinga. Malibag kwarta. Ane patay. Naman. Baligyan to lang kanding no. Oh. Piliyon ka lang sa taga-usa-usa. Oh. Suwayi ko na part, taga-usa pikpikan tiyan. Tagiktik na. Ang tagingting ng mga kwarta. Mo tipo ang nga ginuwi. Taging-ting nga gikapo ng Ay, matong na nimo ang kanding nga mo'y malibag kwarta, di man ginalay baligya. Oh. Hinuon. Gusto ba? Mao na akong buhaton. Buhat agad part niya tarunga. Tarunga imong aksyon. Tarunga galay mong papel. Parihan ako ganina ba? Higugiko ba na ba? Delikado ba kayo na mong papel? Ikaw ba liling-liling man na. Oh. Buhaton ako na. Pero ug na may tabo na ko. Kay bawo na ka ha. Kinibon! Mo niya ito pabayran sa taklahon. Sige, good. Pero, magmakman kita, ngali unyag sigot may mapilian. Na, mayabo kita, di kita magpailat. Ilag yung taon. Dali. Ano kaya niya mo duha? Importante ka ni mensahe na ko. Saan na to eh? Unsa man tanin mong mensahe to eh? December naman yun. Hapit ng Pasko sa. Oo. Manaygon ta. Pinaskuhan niya na ako to ya. Paminaw mo ha. Kay mando ninyo Sibyo. Unsa man to eh? Tinuod jud kaya to messenger din siya na. Sige naghato tong mensahe. Basit magparty. Lagi. Parte ko taon. Hoy. Doon naman yung manaygon ni Nisa. Tatua. Ato yung inspeksyon nun. Klaruhon yun na to. Ang kanang manaygon ganit taga din eh. Di na pwedeng manaygon din sa tua. Oh, di ay. Ipadakop yun. O ipatubang nga to ni Kapitana. Unya ka tong mga pastora, mga Santa Claus. Ipadakop sa to. Ipatubang yun nga to.